Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 1 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 9, bersikulo 9 ngadto sa 13. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor kung dili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagka maluluyon ang akong gusto, dili mga halad, kay wala ako mo anhi aron pagtawag sa mga matarong kun dili sa mga makasasala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.